Mga minahal nga igsuon, kung gusto natong magunahuna sama sa Ginoo nga adunay maayong espirituhanong mga unahuna, kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mapuno lamang sa kamatuoran. Gawas nun sa bakak og dautan. Aron kita mahimong tinuod nga mga anak nga pareho sa Ginoo, kinahanglan nga matinuoron natong susihon og usbon ang atong mga kasing-kasing. Tungod niini sa miaging semana atong gituki ang atong kasing-kasing. Daghan ang nagtuo nga ang kasing-kasing usara apan kini may daghang bahin. Sumala sa Roma Kapitulo 7 adunay bahin sa kasing-kasing nga may tin-aw nga kamatuoran og konsensya. Apan adunay usab itom nga kasing-kasing nga may bakak og kadautan. Kinahanglan nato pangitaon ug hipuson ang tanang dautan sa atong konsensya ug kinaaya aron mahimong matahom ang atong kasing-kasing sama sa Ginoo. Daghang nagtuo nga ang ilang konsensya matarong og gusto ug ilang gigamit kung atong kini isip sukdanan sa ilang mga pagpili. Apan nagkalain-lain ang mga konsensya sa matag tawo ug kung atong susihon kini sumala sa pulong sa Dios, daghang aspeto ang dili mohaom sa kamatuoran. Importante nga atong mailhan kini, isalikoy ang atong kaugalingong pagkamatarong ug mga daang panghunahuna ug biyaan ang tanang dagway sa kadautan. Pinaagi sa pulong karon hinaot nga atong isalikoy ang tanang dautan ug mahimong mga bulahang Kristohanong hingpit nga nagpareho sa kasing-kasing sa Ginoo. Mga minahal nga igsuon, sa miaging semana atong gituki ang bakak nga naa sa kinaiya ug konsensya sa tawo. Aron mahimuot ang Dios, kinahanglan nga isalikoy nato ang tanang kadautan. Apan samtang kita nagbag-o usa ka bag-ong balangkas sa kaayo ang maporma. Usa ka balangkas nga nagasandig sa kamatuoran. Pananglitan kung ang usa ka magbubuhat sa simbahan makakita kung giunsa sa ilang pangulo ang pagpasaylog pag-atiman sa uban, mahimong ilang tuuhan nga ang tanang magbubuhat kinahanglan magpadayon sa ingon nga pamaagi. Bisan pa ang usa ka tawo nga adunay maong balangkas sa kaayo, mahimong magamit kini bisan sa mga sitwasyon nga ang pagpasaylo lang kay dili igo. Usahay ang tinuod nga kaayo nagkinahanglan sa pagsaway ug pagtul-id sa sala. Apan kini kinahanglan buhaton uban sa malumo nga kasing-kasing. Sa laing bahin, adunay mga magbubuhat sa simbahan nga nagtuo nga ang pagsaway ug pagtudlo sa uban maong tinuod nga gugma. Wala nila masabti kung nganong dili makabot sa uban ang saktong pagkinabuhi. Ilang gituuhan nga ang pagsunod sa mga sugo sayon lang ug ang tanan dapat makasunod niini. Tungod niini, usahay dali lang sila sa pagbadlong sa sayop sa uban ug sa paghatag og tambag nga walay pagtagad kung gikinahanglan ba sa taong ilang giatiman ang pagpasaylo og kaluoy. Sama sa atong kinaiya og konsensya ang atong balangkas sa kaayo mahimong sayop kung kini dili mohaom sa kabubuton sa Dios. Apan kanunay natong isulti nga mao kini maayo kini matarong. Dili kini nagpasabot nga ang kamatuoran nag-usab, kay ang kamatuoran dili gayud mousab. Sama sa tubig nga naghulma sa sudanan, laylahi ang pamaagi sa pagbuhat sa kamatuoran depende sa kahimtang. Kini ang hingpit nga gugma sa Dios, di nang gugma o gustisya nagkahiusa. Kinahanglan kitang padayon nga maninguha nga magpahiuyon sa kasing-kasing sa Dios, mamati sa tingog sa balang espiritu ug ilhon ang sayop sa atong konsensya aron mausab ta dayon. Usahay ang pag-usab ug pagsalikway sa atong kaugalingong pagkamatarong ug balangkas mahimong hinay ug kapoy. Kini kasagaran mahitabo kung makaila kita sa dautan sa atong kinaiya ug sugdan nato sa pag-usab. Busa atong susihon pag-usab ang atong kinaiya. Ang kinaiya mao ang nagunang mga batasan sa kasing-kasing nga dadawat sa tawo gikan sa iyang mga girikanan ug naporma pinaagi sa iyang kasinatian ug palibot. Pinasikad sa atong kinaiya maporma ang atong konsensya. Bisan kung mapapas nato ang dautan sa atong konsensya, dili nato matino nga balaan kung dili nato limpyuhon ang mas lawom nga ugat sa kadautan nga naa sa atong kinaiya. Mas lawom ug mas giladmon ang dautan sa kinaiya kaysa sa konsensya. May sama kini sa yuta kung limpyo ug hanay ang kaumahan, dili dayon makita kung ang yuta ba maayo o dili. Kung mahuas na nato ang klarong dautan ug bakak sa atong konsensya, ang dautan sa atong kinaiya dili dayon makita. Apan kung moabot ang kalisdanan, kasakit ug pagsulay, makita ang dautan nga natago sa kinaiya. Bisan ang usa ka maayong tawo nga nagpakita og lig-on nga pagtuo mahimong sulihan sa Dios aron ipadayag ang tinago niyang pagkadili hingpit. Pananglitan,
Si Job wala makaila siyang kaugalingong sayop sa wala pa siya sulayi. Apan sa dihang nakaagi siya og dagkong kasakitan, nagreklamo siya batok sa Dios ug wala mamati sa tambag sa iyang mga higala. Kini nagpakita nga bisan si Job nga matarong sa pananaw sa Dios, adunay tinago nga kadautan siyang kinaiya. Tungod niini atong paningkamutan nga masinati ang tinuod nga pagbag-o, paghinlo sa atong kinaiya ug pagpahiuyon sa hingpit nga kasing-kasing sa Dios. Si David parehas usab, giila siya nga usa ka tawo nga may kasing-kasing nga sasama sa Dios. Si adunay matahom nga kasing-kasing ug tinuod nga gugma sa Dios ug sa katawhan. Apan napakita ang daotang kinaiya ni David, gikuha niya si Batseba ang asawa ni Urea. Sa dihang namabdo siya, nagplano si David nga ipapatay si Urea, pinaagi sa kaaway. Ang pagkabutang sa pagpanapa ug pagpatay nagpakita sa daotang kinaiya nga naa siyang sulod. Apan ngano nga giila gihapon siya sa Dios nga tawo nga sumala sa iyang kasing-kasing. Ngano gigamit siya sa Dios bisan siyang dakong sala. Masabtan kini pinaagi siyang tubag sa dakong pagsulay nga iyang giatubang tungod sa sala. Sa dihang gipakita sa propeta ang iyang sala, dali siyang miangkon og tinuod nga naghinusol. Dawaton usab niya ang dakong silot nga may pagkamapaibsanon. Tungod niini siya nalimpyuhan, nakahimpit siyang kasing-kasing ug nakab-ot ang mas taas nga level sa pagkamaayo og gugma. Mao kini ang tinuod nga paghinusol ug bunga sa espiritu nga pagtubo. Sama kang Job, si David usab na purga pinaagi sa pagsulay ug nakabaton og dagkong espiritual ug material nga panalangin. Kung gusto natong makabot ang hingpit nga kasing-kasing nga gawas sa daotan, kinahanglan natong susihon og usbon ang atong kinaiya ug konsensya pinaagi sa kamatuoran. Sa pagpangita og pagwagtang sa daotan sa atong konsensya ug kinaiya, mahimo kita nga adunay kasing-kasing nga puno sa kamatuoran. Kini mao ang pagtuman sa Panultihon kapitulo 4 bersikulo 23, nag-ingon, ang imong mga unahuna mao tinubdan sa kinabuhi busa bantayi sila, ingon nga labing bilinhon mong bahandi. Ang kinabuhi nagpasabot dili lang sa atong kaluwasan apan sa pagdala usab og kinabuhi sa uban. Kung ang kasing-kasing napuno sa kamatuoran, ang atong mga hunahuna og binuhatan mapuno sa kaayo ug gugma, ug magadan-ag kita sa kahumot ni Kristo. Mahimo kitang tinubdan sa kalipay ug panalangin sa uban. Ang tanang tingwa sa atong kasing-kasing mahimong alang sa kahimayaan sa Dios ug tubagon dayon. Apan kung adunay pagpanglimbong og daotan ug sa kasing-kasing, lisod kini bantayan. Giingon sa Biblia, pagmaya kamo sa kanunay. Apan sa dihang makasinati kita kasakit ug pagsulay, dali kita ma-discourage. Giingon usab, pagampo kamo sa walay hunong. Apan usahay atong balibaran ang pagampo tungod sa kakapoy. Sa ingon, lisod ipugong ang atong kaugalingong hunahuna. Lisod usab pugan ang daotang hunahuna. Usahay bisan sa pagsulay nga dili maghunahuna og negatibo, mas maabot kini og maghatag og kasamok. Ang kasing-kasing nga puno sa kasaypanan mahuyang batok sa impluwensya ni Satanas. Usa ka ihimplo niini mao si Ananias ug Safira. Nakita nila ang uban nga naghalad sa ilang mga kabtangan sa simbahan ug buot usab nila muhimo niini. Apan tungod sa kakog, ilang gitago ang ubang kandidat ug namakak sa Dios. Giingon ni Apostol Pedro sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 3 hangtod sa 4, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig og bahin sa halin sa katigayunan. So wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto, ug sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon. Karon nganong namakak ka man, dili ang mga tawo ang imong gibakakan kun dili ang Dios. Tungod niini namatay silang duha. Wala dayon kuhaa sa Dios ang ilang kinabuhi tungod lang sa kasaypanan, apan kini nga hitabo usa ka pagpahinumdom kung unsa kadako nga sala ang pagpaglimbong sa Dios. Kung magpadayon sa pagtipon og salas ug dili bantayan ang kasing-kasing, mawala gayod ang kinabuhi. Unsaon nato pagkabuot og nga mahimong espirituanong tawo nga may kinabuhi? Kinahanglan nga puno nato ang atong kasing-kasing sa kamatuoran. Una, kinahanglan natong wagtangon ang tanang kasaypanan sa atong sulod ug buhaton ang pagpanguma sa atong kasing-kasing aron kini mahimong maayong yuta. Giingon sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9, kamo maong umahan sa Dios. Sa Mateo kapitulo 13, gihisgutan ni Jesus nga ang kasing-kasing sa usa ka tawo mahimong sama sa dalan, batuon, tunokon ug maayong yuta. Ang dalan nga gahi nagkinahanglan nga kauton og pahumukon. Ang matuon kinahanglan nga limpyuhan aron malalom ang gamot.
ug ang tunokon kinahanglang limpyuhan aron ang bunga kay molambo. Ang Dios nagsugo nga isalikoy ang sala bisan sa punto sa pagpaaga sa dugo. Likayi ang tanang dagway sa dautan, ayaw kasuko, ayaw pang panglimbong, ayaw pangabit ug ayaw pagpangibog. Sa pagtuman niini malimpyuhan ang kasing-kasing. Ikaduha, punon ang kasing-kasing ug kaayo. Ang maayong yuta wala pa magbunga kung wala pa matamnan. Ang pagtuman sa pagbuhat sa kamatuoran mao ang papugas sa binhi sa Dios. Gikinahanglan na nga atong buhaton ang gisugo sa Dios. Buhata ang maayo, higugma ang uban, pasaylua, maglipay kamo, magpasalamat, magampo, tabangan ang kabos og magdala og kalinaw. Ikatulo, kinahanglan nga atong buhat mo sakto hangtod sa kahingpitan. So wala pa makabot ang hingpit nga kasing-kasing, kinahanglan nga magpadayon sa pagkinabuhi, sumala sa pulong sa Dios. Dili nato mahimo kini sa atong kusog lang. Kinahanglan nato nga ang tabang sa balang espiritu. Gingon sa Galacia kapitulo 5 versikulo 16, magkinabuhi kamo sumala sa espiritu ug dili kamo magatuman sa pangandoy sa unod. Sa dihang atong likayan ang tanang dautan ug puno na kasing-kasing sa kamatuoran, atong makabot ang espirituhanong kinabuhi nga tinubdan sa kinabuhi. Kung napuno na sa kamatuoran ang atong kasing-kasing, ang sunod nga lakang maong pagpalapad niini aron mas maparihas ang kasing-kasing diha sa Dios. Ang pagtubo sa espiritu nagpasabot sa pagpahiluna sa atong kasing-kasing nga mas dako. Gingon sa Mateo kapitulo 5 versikulo 48, maghingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga naa sa langit. Sa dihang ang atong kasing-kasing malimpyuhan ug mapuno sa kaayo ug sa gugma sa Dios, kini mahimong usa ka dako nga sudlanan nga sama sa iyang kasing-kasing. Unang-una, unsa ka dako ang kasing-kasing sa Dios? Mas dako kini kaysa sa universo. Ingon nga siya naglaraw ug nagbuhat sa langit ug yuta, ang tibok binuhat anaa sa iyang kasing-kasing. Walay kinutuban ang gugma o gahom sa Dios. Apan ang kasing-kasing sa tawo motubo kung buhion niya ang patay nga espiritu ug punon kini sa espirituhanong kahibalo. Busa ang kadako sa atong kasing-kasing nagkalahi depende sa matag tao. Bisan sa kalibutanon nga paagi nagkalain-lain ang pagsabot sa kadako sa kasing-kasing. Ang uban maingon nga dako sama sa dagat, ang uban gamay sama sa liso. Ang kadako sa kasing-kasing sa sakataw limitado tungod sa kalag ug kasaypanan. Pananglitan ang bata nga nagdako sa sentro lang sa iyang kagalingon tungod sa iyang pamilya ug palibot adunay gamay nga kasing-kasing. Ang bata nga nakakaton sa pagpasalamat ug moserbisyo sa uban mas dako ang kasing-kasing. Tungod kay lain-lain ang kasinatian sa matag tawo, lain usab ang gidakon sila kasing-kasing. Ang uban gamay ra gyud ang ilang kasing-kasing nga bisan ang ilang pamilya lisod nila masabtan. Lisod nila dawaton ang mga tawo nga lahi ang personalidad ug prinsipyo. Pila ka mga tawo ang imong masabtan ug mahigugma pinaagi sa imong kasing-kasing. Kung gamay ra ang kasing-kasing ug limitado ang panghunahuna, lisod masabtan ang Dios nga walay kinutuban, walay pagsugod ug katapusan. Isaias kapitulo 55 versikulo 9 nagingon, kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa imong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa sa inyong hunahuna. Ang kasaypanan mo ang supak sa kasing-kasing sa Dios. Kung puno kita sa kasaypanan, dili na to masabtan ang dako nga plano sa Dios. Mahadlok kita magduduha og mawagtangan sa pagtuo. Ang kasaypanan naghimo sa atong kasing-kasing nga gamay ug makitid. Dili na to masabtan ang uban ug usahay makapasakit kita pinaagi sa atong mga pulong ug buhat. Tungod kay atong kaugalingong kaayuhan lang ang atong gipangita. Apan ang espirituhanong kasing-kasing nga puno sa kaayo ug gugma dako ug lapad. Kung ang atong kasing-kasing kay motubo, mas masabtan nato ug mutuo nato ang kabubuton sa Dios ug ang gugma niya. Nagapangita ang Dios sa mga tawo nga ingon niini ug pinaagi kanila iyang buhaton ang iyang kabubuton. Sunod semana atong tan-aw ng dagkong amahan sa pagtuo nga napuno sa kamatuoran sa ilang kasing-kasing. Minahal nga mga igsuon, nasuta ba ninyo ang inyong kasing-kasing pinaagi sa pulong sa Dios? Namatikdan ba ninyo kung unsa ang naasulod niini? Aduna ba'y kasuya, pangabugho, garbo, kasuko ug pagdumot? O napuno ba kini sa pagsabot, pagpasaylo, gugma, kaayo, kalipay ug pagpasalamat? Nasuta ba ninyo ang gidakon sa inyong kasing-kasing? Makagakos ba kini og usa, duha, lima, napulo o sa kagatos o labaw pa? Aron kini atong masuta, atong tan-awon kung giunsa nato pagdawat ug pag-adjust sa mga tawo nga lain-lain ug panghunahuna ug kinaiya. Kung kabalo kita mo pasabot sa uban nga lahi ug hilig ug opinyon, dali ra nato sila madawat ug mapalipay. Apan kung mulikay kita sa mga tawo nga lahi ug personalidad o prinsipyo, dili nato sila magakos.
Kung masabtan og hatagan nato sila og respeto imbis pagpanaway, magakos nato ang bisan kinsa. Bisan ang si Ginoong Hesus migakos ni Judas Iscariote, bisan pa sa iyang pagbudhi. Wala siya nagdumot kang Judas bisan pa sa iyang pagpangawat og pagpakadili matinud-anon. Hinuon gitinguha niya nga mausab siya, bisan sa kasakit nagpakita siya og kaluoy og nagampo. Amahan pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang matahom og dako nga kasing-kasing sa Ginoo nakagako sa mga makakasala, mga masakiton ug mga nagkinahanglan. Kung sundon nato ang kasing-kasing sa Ginoo, dili kita makabati og kasuko o kapungot batok sa bisan kinsa. Makasabot kita sa tanang tawo. Kung anaa sa atong kasing-kasing ang kaluoy og paghigugmak kita sa bisan kinsa sa labing lisod nga tawo, panalanginan kita sa Dios. Pagadawaton sa Dios ang atong mga pag-ampo ug tubagon kini. Hinaot nga paningkamutan natong mahimong mahisama sa atong matahom ug dakong kasing-kasing nga Ginoo. Magpadayon unda kamo sa pagpuyo sa gugma sa Dios. Amen.